Sa sinugdan, nagtuog yun ko nga di na ko makakita og sama ka romantic o ka-loving ning akong bana nga rin ako. Pero, tinuod ko di ang giingon nga magkadugay, magkalaay. Maumugod ni ang mga panghitabo. Tagdugay chug ko matug magabii, kay grabe ka romantic ning bana nako. Nasa style nga wasad sa ubang mga bana, gusto kay ni siya mupaak-paak sa akong lawas. Maumugod ni ang mga panghitabo. Uy. Nanasad ka ha, sakit pa yan. Sabay sakit, Halia? Pinaakan ko eh. Kahinera na. Kuan na simot Simot raman sa na kadiha. Simot. Nya da ito dang paak. Kana yung paak niyang style. Ano niya, uy? Magganahan mo kunin pakpaak, day? Buhatin na lang kong chikinini. No, Delisard. Kaya para nako, bastos ka ng chikinini. Maka-heart attack, baya na. Maka-heart attack? Ano maka-heart attack man? Di man kadagan ang imong dugo, kay di man maka-circulate, kay mo ang nabaraman ng ugat nga gipaak sa dila. Di na tinuod, uy. Over. Tinood lagi na, tinood na. Man lagi magsulti si Dr. Pikilim na ko anak, bi. Nabasahan na ako sa Reader's Digest. Nahala, sige, paak-paakan lang. Naamag ka ni, maumon siya ka ni mong favorite. Sige. Mao gini. Bite, paak, murag insect bite. Nahala, sige, pahala ka. O kining ubos si mong dunggan, may ganahan akong pakpaakon. Sige, bahala ka. Okay niya. Gilog ka, wey. Yung kagilog, wey. Sila yan ang tingog ni mo. Kadungog niya nga mga katabang. Tara nga tog na sila, wey. Makamantao niya si mong agik-ik. Aw, na bahala na sila. Ay. Sige pa, Mar. Sige pa ba, oy? Pagpakagihapon ko. Sige. Ayaw na sa ubos sa dunggan. Sama sa nung gusto. Sa dapit na sa kumbugan. Tana ni, oy, Inguni adto ka grabe ka romantic ang akong bana nga rin ako. Ug ang iyang style, mao ginampak-paak sa akong lawas. Ganahan, sad ko kay gilok-gilok man. Ilabi na kay may bigote sa ningbana nako. Samot syud ka gilok. Unya dahi adlaw nga dunay gimu ang akong bana. Parang ano man ka? Mga tutag dentist, Lia. Sakit kay ngipon ako. Mao pa? Oo. Namangag ka na ra pa. Mao man ko na. Basta, idadidara na ta. Magsige na sa tagkapangag. Ipatanaw ta lang nas dentist. Oo, sige. Sakita, giray. Tugkan ka na tingalig panuo. Sabay panuok, oy. Wisdom tooth ba? Mo tingali. Sige. Muad to tas dentist. Narag-dentist, Nanamar, palingkurong ka na tingali ay. Maro ikaw ang sunod. Mayo noon kay nagdali ra ba ko? Mr. Eliseo Bomba? Nana, Doc. Lingkod na dire. Ikay sunod. Yes, ma'am. Excuse me, makapamalihog ba, ma'am? Unsa man, sir? Ibilin ko ning paypay na ako, ha? Ibilin lang. Paibot sa kag ngipon, sir? Dili. Unsa ipaibot nimo? Akong dila. Bayo. Kinsay nagpaibot, Lia? Payot man na, uy. Ikaw na tingali sunod. Ay, kuyawan mo ko, Kasi kuyaw-kuyaw, di relax lang. Ngipon na ba na? Nga, sir. Nga pa gyud. Uy, hala. Kadag kog lungag sa imong ngipon. Uy, kadag kog lungag sa imong ngipon. Ang anong imong nang balik-balik sa imong sulti, doktora? Uwa man ako balik-balik ka, sir. Ni kuan man, ni iko man ang akong tingog tungod sa kadako si imong baba. Hala, ang bayot na huwag sa lingkuranan. Ay, bangas ka. Og nakalitan na lang ko sa gisulti sa dentista. Murag natukan ko. Unsa, Dok? Maurag gihapon ang mahitabo. Mao nga aron mausa ang gasto. Ilisa na lang nato pustiso ang ipon sa imong bana. Pustiso, Dok? Oh, pustiso. Pero, Dok, kining ubapustisuhan na akong ipon. Makahimo pag-ug ka ng pakpaagdak. Uy, nga nung dili man mahimo. Ligon kay ning pustiso nga akong itaob ni mo, sir. Uy,
Makapangos ka pa mangganig tubo, ani? Mo ba? Sige na lang, Dak. Sugot na lang ko. Pero Dok, og mapustisuhan ang ngipon sa kong bana, dili ka na hait nga paminahon, Dok? Nga nung hait man, marag hapon og gipon. Oh, Lia, mahinoon ng kuan kaning doon hait-hait para gilok ba? Dili ba, Dok, no? Ay, Gilok? oy, nindot ka ng hait kay gilok-gilok. sige. Ilisin na nagpustiso ang ngipon sa kong bana, doktora. Sige, mubalik pa mo sa sunod adlaw, ha? Preparahon pa man nato ang tanan. Ay, sige. Pustiso na. Okay ra. Og nailisan gyud og pustiso ang ngipon sa akong bana, ubos og taas, pustiso na. Puti na kay ngipon ang akong bana kay pustiso naman. Og dahil gabi nga gipatistingan nako sa akong bana ang pagpaak-paak nako. Kung bay kalainan sa dili pa pustiso. Mar. Dong. Ano ba, Lia? Garbuso na Abi kay puti naman kay ngipon. Ay, garboso ba? Nga, si Pasusual man gihapon ta? Tistingi ko pe. O si testingan ba, oy? Bago naman gid ng imong ngipon, pustiso naman na. Tistingi ko paak-paak ug wa bay kalainan ang pustiso ug dili. Parehas sa tingali, oy. Tistingi ko paak-paak. Sige na Mar. Nala, asa ba nimong gusto, ha? Sa ako lang buko-buko. Sige. Anya? O man, doon na ba'y kalainan, ha, Lia? Ha? Parehas naman gihapon. Bayot. Unsa ta? Bayot ka? Unya, sugo ba kaha sa kalaay o kapuol bakas kami niyoon, day gabi nga, wa dayon mauli si Mar sa bay, nanawag ni nako sa iyang cellphone. Hello? Hain ka man, Mar. Gidakas imong kauban? Uy, unsa ka mang oras mo pauli? Ha? Sige, basta baya ha. Papaabot lang ko. Ay, basta kay magpaabot gyud ko. Basta baya ha. Okay. Sige, bye. Ay, makalagot ng tawhana Nagbinag-o na da. Nagdugay ng mapauli. Ngano ka ay makalagot. Kimingaw na rapakus paak-paak. Ug dehe adlaw nga gidagid sa kong banang iyang kauban sa opisina nga buhimyo sad kaayo ug naong. Part Jim! Hi, my wife, si Lia. Hi. Kuan day, Lia, kauban ako sa office. Mao ba? Bugol man ni kagasawa, part. Marag babdos usak buwan, no? Sabay bugol, Drum and bugol core, ha? Mo ba, Part? Pre. Ang laban mo, Part Jim, kining akong wife, mura sa ni siya glamok nga dunay Zika virus. Handlog ni panyawan ni Mintuwil. Piti ni. Gusto sa kanya siya insect bite. Kaya pakpakpakos lamok ba? Lahi sa dakong ansawa, part. Nga naman. Dili kontento og pakpak. Unsa man? Sup-sup, kilikitis pasas. Kilikitis pasas. Mao ni paborito niya. Mo din nga dagko kay kang skinny ni Jim. Kay ganahan mo kaya na siyang chikinini. Grabe kay akong asawa, oy. Asawa na ko liya, grabe kayo. Basta ang akong lubot, good, buhatag chikinini. Grabe naman sa dang lubot, uy. Kasuhay ka na, eh. Ha? Kasuhay ka? Wow, uy, lubot yun. Dili man naman, dili na skinny niya de part. Tinigbasa na. Pero lain nga ako asawa part. Kining yang insect bite, insect bite yun yung gusto. Gusto magpakpaak pa. Mao ba? Mao day nga napustiso ng ipo ni mo, part. Mao tingali. Kini part, sulti akong asawa nga mabitaw gidatag yung kanilis ba sulti bi. Unsa man na, ha? Unsa man? Kuan kining kuan le. Unsa uy? Mawa tingali mi si part murag mga tulo ka adlaw dinhi sa tuwa. Ha? Nga naman, Mar. Kuan magod. Doon na magoy kanang Mutambong mig seminar sa kompanya, kompanya. At tumis Boracay. Boracay. Ano ya, dili ko. Pero Lia, mo ka na mong guna sa kamo opisina, kining di mi kabalibad. Na, dili, uy. Duda mo lang tanang lakawan ninyo. Mao lagi na tinuod. O, ang pagpako niya, ato na ng timbon pag uli na, di ba?
Mabitaw ha, pag-uli na lang nako. Bantay ha. Oh, Pero nganong sa Boracay mong yun? kung magudali kining in aid of legislation. Daan na lang sad ko sa bulatik sa akong bana kay diha man sabay ang iyang kauban sa opisina. Nakatuon na lang sad ko. Unya day adlaw nga diha sabay ang akong amahan, nangita kang Mar. Pa, ni aman lagi ka. Oh, ano mo niya? Niya bang bana ni mo? Wa man pa, tuas Boracay nag-seminar. Seminar sa imong kigol. Pa, ngano di ay? Nada ka lang sa sulog sa bulatik sa imong bana. Bantay ng bana ni mo ha, Lia. Ngano di ay pa? Halos kada gabi, ha? Masangit na sa bidyukihan. Ha? Masay bitsukihan gud pa. Karaoke bar good. Sabak-sabak. Pa. Na naginting pa sa kong dunggan ang gisulti sa akong amahan bahin sa kong bana nga tuara ang naong sa karaoke bar, kanta-kanta. Mo nga day gabi nga gitestingan gid nako ang akong bana ug tinuod ba ang gisulti sa akong amahan. Miabot ni sabay nga murag nagluya gamay, mihigdag diretsyo. Gisuwayan nako. Mihigda naman lang ning bana nako. Wa man lang kulingi adiri. Dong Mar. Dong. Ano ba ha, ano? Tug na ka. Nga naman, ha? Kalimot na kasi imong katungdanan. Katungdanan, ayaw siya man, Lia. Paaka ko tong be. Unsa? Ang imong katungdanan nga rin ako. Paaka ko pa. Ugma na lang day. Duka na kayo kung ugma na Daway, lang. kalimot ka na. Sa una, di siya ka mo balibad. Mamaa ka din sa akong liog. Karon balibad na ka. Sige na, Dong Marby. Sige na ang ensik bite. Dali, dali. Lang, may lami. Be na lang, be. Ano ka ba, ha? Paako tabitaw ka. Naay, may lami. Murag ungad lang. Gusto ko paak yun. Naibaw ko bitaw postiso ni ipon ako. Karon na lang, sa una lagi. Ano to ka? Nihagok. Nihagok na. Nagpasensya lang yun ko. Ug di na sila ing gabi nga miabot ang akong bana nga medyo kapoy ni. Giobserbahan ko lang. Pero gihangyo gihapon ako si Dong Mar nga ganahan jud ko aning paak-paakon ko. Dong, kainom ka? Gamay. Mahigda ako ha. Higda lang. Dong Mar. Hey. Unsa naman sad, ha? Unsa na sad, Lia? Pagpaakan ako, pe. Huh? Sige na, pagpaakan ako, Dong. Sige. Mamugos ka man yun aning paak-paakon ti ka. Niya. Ay, unsa ni? Ha? Unsa ni? Akong postiso. Gusto ka man kagpakpaak. Ha? Ipapaak talang kas kong postiso. Kagikapoy ko. Nes mong liog, ha? Oo. Isang mabuntag pa na. Bahala ka niya. Postiso na na. Postiso. Kalagpat, hoy, lami sa mut. Unya, unsaong man nako ron, ha? Kadudahan ba ning gibuhat karon sa kong bana nga sa una gusto kay siya mupaak-paak nako. Gilukan sad ko. Karon manghagad ko balibad naman. Gipapaak mo lang ko siyang pustiso, oy. Unsa man og may pasultihon, Leia? Si Lia to Cinder. Leia. Kinim ko si Lia. Gusto kay pakpakon siyang bana. No? Wadi sad siya. Ang iyang bana gusto sa kay mo pakpaak. Dili chikinini. Paak ragyod. Why dili chikininihan? Paak, Pakpaak ra. Ganang guys. Karon gisakita og gipon na yung bana. Gipaibot. Gilisag postiso. Postiso na ang tanang ipon siya bana. Nindot kita na. Puti na kayo. Nya magkapaak yapon. Niligaw na nga postiso.
Oh, pero dili Oo. mo ayo pustiso board oy kun Ha? ka para na ko ha. Oo. Mas maayo yung nindo ang imong ngipon original gyud nga imo gyud ang ampingan ka. Dili karon ang mga postiso at pres mo gasto kag mga kuan. Mahal kayo. Pagkanindot piti mahal. Mahal na kayo. Mamauli lang ng taga-Amerika magpapostiso dito sa Pilipinas. Dili na matangtang. Ha? Matangtang gyapon. Amo ton say kuan basta ako ka. Basta nindot na kayo. Ligo na kayo. Ligo na kuno kayo. Oo, nindot Ligo kayo. na gyud pero aga akong gimin. Ako ban gali bisag magkuha lang original magpapostiso lang. Ligon. Oy. Oh. Uy. Mas Gunindot ka, magwapa ka. Unang kun bati ang imong ngipon Dili. pagpahimutan ka na babag. Mangandam ka dahil ang original, mga tagak mong gina, magkatiguan ka. tinuod na. Mga takwa mong gina, pudpud Pero mong gina. para na ako Ha? board, mas nindot ang original. Kung Kana. nindot lang ang ipon. Mm. Kung tupong lang. No, di ba? Pero Kung wala wala lagi. magbag. Kuha na mong edad, Oo, pangag oo, magi ka. Oo, mapangag yun. Si Inday sawang Odel Oo. manaod mo na gipon. Wana kayo, naistra nga lang. Oo. Unya si Dr. Si Agnes, Reyes, Dr. Agnes. Wala ba? Mo ba? Ma, di ay. Karon ang iyang bana, nasakpan niya nga nananghid, nga matos Boracay seminar, awa di ay, nga style di ay. Doon na sa ikuan, nakabuang na. Di uli ni, nga nakainom, yang gagay nga dong, Ganing pagpaka ko dong, be. Wala kay ganayang ba na. Gisamukan, gitangtang ang postiso. Di, Nala, gusto kang lagos. pagpaka. O, na postiso na ko, wala pa. Basta butagan na ka man pa. Ang postiso lagi pa pa. Ay, nga nun yung dari sa pakpaak. Nana, may lain. Gikapuya na po. Nanay uyab. Nanay uyab. Oo. Paita sa Kaya taon. akong gili, pag ni Gina, dili sang wing. Palailain ba? Palailahi lang. Pero Nga na. katong kung gitangkang Ay, ko kay niyang pustiso, ang lagos, okay naman talang lagos pang paak-paak. Gilok, mas gilok ang lago. Ngilo, ngilo. Ngilo. Na. Oo. Mas gilok ang lago na ito, Ay. Ikaw Mao na Tino. diya. Ah, Nga, kuan, Lia, kanalo, matinala postiso. Nindot na mo. Ha? Ang Listen lang. mayo na pustiso, iyan na ng Hulman board, ipagpakpak sa iya, di ba? Oh, murag ka na ba nga na ba? Ganun- Kisa, ganun. kisa ba yung nagpadaan ni Board? Si Lia. Si Lia. Ang yung problema kay wala siya pakpaka. Ang postiso na lagi papaak. Na, sabi niya, siya magunis po sa iso. Nagipakaw na siyang bana. Iya, ipakpak. Dahil hanggang sa ning banaha, oy, pakpaka sa Pulaan na. taon na Lia, oy. Wala na, di ba? Doon niya, pulaan kay asawa man. Hindi, Ang di, Ginis oy. Christian sa iyang mga buhok. Sige, kanan lang niya, Dili, no? oy. Nala Hindi, niya, mahimo pero... na. Ang iyo alay kung ganahan. Ngano ba siyang ganahan magkagpaak-paak na anad na lang ka? Naanad siya. Paak-paak? Ito tinapakpaak eh. Oy. Gilok nga kuan. Mo ba? Oh, lahi sa nagskininini. Pakpak. sad. Ang pakpak, Wala, way tilaw lagom. na. Way lagom. Ha? Ang chikinin naman to ako nakuha, hindi man ang pakpak. Tagsaram ng pakpak. Kasuway ka chikinin niya, ito, pre. Ang butoy sa... Ako naman sa nang nahibawan lan, gulyat. Ay, experience sa uban nga, misulti. experience sa uban, O bitaw. nga, makakita ko, pero laing kita na na magchikinini ka sa Laing, liog. bitaw, Uy, bastos kayo nga. Mas mayo, Ano ari sa... Hawa. Kanang mga tao makakita ni mo nga, ari sa liog. Dughan mo, ninindot chikinin ni. Kana di ka makita, ari pusod, ari buko-buko. Ang sa'yo na Ano, di ba? Lubot. Magpalit na si Lia kuan board kanang kinatao sad nya ipapakpak kay uli na siya sa ayaban na. Puro na artificial. Bagili, uy. Ipaak ito. Mura na katong paramwandar. Okay. Nala? Nala? Sige na lang niyo. Wala tayo mahimo na. Ha? Panuha lang nga, na. pakpakon nga pong ka, pero ayun na lang pag, ayun na pag anad ang pakpak, uy. Ikalay paak ni mo. Umalitaw. So, pagpaka. Sige, Lia, salamat. Si mong pabrangat atong tulabanon. Kuna ko ang puzzle. Subscribe to Dramaturgo